travel, mukbang, hosting events, everything on Paulox TV. Yes mga paps, buntag sa iyo sa mga paps, di pa pipidiri din sa Sudlon Dos mga paps, Marag. Then ako rin yung dagang isda ko no amot tanaw mga paps sa sapa mga paps. So tara na mga paps. Isdaan sa Sudlon Dos. Mao ni si Dodong Pasyo. Mo tagyan ni dako kaning isdaan yang ari. Pwede mo mangari sa mga ngari kani siya wholesale item na yang isdaan. Mao ni si Dodong Pasyo. Pasyo Davao. Mo ni mga muna yang. Basta ni tanong man ni. Nah, yang negosyo na mga tanon. Dagang kayo na wala makita yang tanon dagan dai. Oh, mga pipino. Pipino. Mga vlog ba no? Nah, ato dai. Iya ning asin daw. Malit mo ari dire daghang nindot kayo mga ano ba? Oh, ni adre antanan kado sa katong mga dagat. kay para ka sa. Oh, mo takiya, dumpat yo. Trabaho ay mo kalimot. Sudlon Dos. Makita ninyo. Oh. Vlog din sa kapura. Ha? Vlog din sa. Nado tipulan din, pangog sabon. Dili. Pior ba diha? Di ba goldfish? So ang mga dako diha ang laom, ang dako. No. Ang dako na laom. To ara. Na ada na fish, na ada na kuan, na ada na tilapia sa diha no. Matay ko sugal. Tongin din na din tubig lo. Daret yo, dako daret yo. Ara sunsod we. Nagalayat lo. Si Pilimon na masul sa kadagatan. Atay tandaan. Betul mau ka deh ha? Si Pilimon, Solomon. Sabi sa kadagatan. Unta na mo pa niya. Kamyas na do. Ano mo ni nakuha diha? Mga paps no? Mga paps, ang amo nakuha mga paps, kaning kahoy ang idada mga paps, kaya dito siya mga paps no kay mulandong ba. Pati yung mga paps, kabako siya nakuha niya manok. Buwa kabuk manok yung itatari. Wa man dadi ko ano. Ya, nagatag mga paps, paps. Tagiya mo rin, tagiya lang. Kung gusto mo mga fighting cock dire, naadong pasyo, kaya dahil fighting cock niya, naya usara kay kaya yang fighting cock dire sa bukas sa Sudlon Dos. Yung pasyo, mauna siya founder dire sa Sudlon Dos. Yung pasyo, Labaw, Junior, asa mo ana. Mga paps, ronda na sa mga paps dito sa kabukiran mga paps para tanaw na mo ang mga litos ko mga paps, mga fresh pa kay mga litos mo. Bala tambaw tayo paps, so ayan ako glakaw. Babalik ko ninyo. Balik ko na yun, tara. Otis mo. Kabatis! Aguriwas, kabatis ay. Balik ni ko lagi. Ako ni pa umhon. Pagunahon ko ni. Daplin day. Kay multikip. Huwag gitog na pa ka daw. Tas, mga paps. Marag! Cebu City!
Ano, hangas papa. Mga paps. Kasi tawag kayo niya? Litas. Mga paps, yun yung mga kita og litos, no? Bagong tinanom. Bagong tinanom. Dagko na. Ano po, nalago po. Ito po ito, nalago. Oh, mo nang ni mabaw. Dagko na diri, oh. Sige inom. Mga paps, itor ko tamo sa kong asyenda, no? Oh, anong makita ninyo? Sa ako ni. Sa ako ning igagaw. Nangangpon. So dito kayo mga paps, oh? Hindi lang ako rin tanong. Oh, Ako niya. Ako igagaw. Mga paps, dito kayo mga paps diri. Fresh air. Nani sa marag. Garos marag mga kapaps. Ipakita ito sa ibabaw nga mga kapaps. Dawa. Dagko na kayo mga kapaps. Good stay doon. Hindi ka kulo sa katungan. Doon ka dito sa sura. Sakyan pa. Ano gusto nga ba? Pong. Mga kapaps, mao ni gitawag og repolyo mga kapaps, oh. So, di napita sa babaw mga kabahin mga kapaps, ang speaker side, di sa correct side, nagfog na mga kapaps, oh. Tingnan. Din napita sa mga kapaps, sa left side, wala si fog mga kapaps. Tinaw sa kaya iyang kuan, iyang palibot, oh. Clear na clear. Yeah. Mo din siya gitawag og repolyo mga kapaps. Ato tanan mga kapaps, dirigon mga kapaps. Kani din repolyo mga kapaps. Usara din ni kakuan. Oh? Mo din ni repolyo sa kuan gid personal bagay karon jud katsoy kitag kuan. No, makuha ni siya din. Madagko ni siya kuaon kaniwa na siya. Nindot siya mga paps ba. Sulit bisag kapoy pagtangas sulit dire. Nindot gid. Balan ba mo ilis sa yun? Nindot gid yun ang akong asinda mga paps sa akong igagaw. Nindot kayo. Ya mga paps. Ang mabilis pabilis mga paps tas babaw. Ang mga saop Happy Sunday. sa akong may gagaw, mga tag-iya di ay. Mga pupre ba? Mga pupre. Mo ni pobreng hilas mga kapaps. O kung may pupre, anda to di mabuhi. Og wala. Og wala pa rin mga tarbante. Anak ko. Aray. Maray, magkamang-kamang di ko ani ikanaog. Mga paps ni ang tinuod nga tag-iya sa repolyo mga paps. No? So, Pakita na. Ikaw ang tinuod nga tag-iya. yeah. Kani siya gaw. Bisita ka. Kani siya gaw. Kani repolyo gaw. Pila ni ka kuan ka square meter? Imo repolyohan dire. 100. 100 square meter? Kani siya gaw. Ang kanang may seedlings ni siyang repolyo. So seedlings niya, primero pag start mo sa seedling, pila ka buwan nga may 100? Okay ra. 2 months. 2 months? So, Pwede na mabaligya. pero kani pila ka buwan ni? Kanini mga kuha pa ni 1 month. Mga kapaps, iman ka? Seedlings, padung karon 1 month mga kapaps. So estimated, ang pagligya ani by barrel. Oo. Pila ang barrel? Depende sa presyo karon kay nay mo mahal, ay mo barato. Ang barrel karon pila? Karon nasa mga 90. 9,000. Oo. Estimated, pila ka barrel? Unom.
Unom. Mga Pops, 9,000 times Sa 15. una, kung mahal pa. 15, 9. Gamay ra, kay barato mang balikan. Gamay na, barato na. Gamay na, kwarta na. Kato sa una, litos. 135,000? Yes! Sa una, atong litos, abot 25k ang baril tiya. Di ba ka ba? Mga kakapaps, 135,000 gani. Gamay na kaya, gusto na kaya. Kasi maningamot lang sa Gamay na? Noot, tinoot. Paps, ang kwarta, giladlad lang. Ang tinuod kwarta, Paps, naarang yun sa bukid. Ari ka sa Cebu mga kapaps, do sa Cebu sa ari yung kaskuan. Ang adlaw na ka 500, 400, ug way adlaw wa kay sweldo. Kay uwan man. Dire. Maayong bakir. Di mo mawas. Di ba inadlaw? Oh. If walay adlaw gawan, nakitrabaho wa. Pwede, gabi ka trabaho. Internet. Wa may gabi trabaho. Naman tayo suga. Ha? Kung walay adlaw, naman tayo buwan. Mga paps. Mani ka ba na mani among usas mga tourist guide mga paps ka. Kung may trabaho adlaw, gabi may trabaho. Namay ungo! Kung naman kayo ba sinyo, kami uwa mo. Mga paps. Ayaw, di ka mamahag, di ka mamahag. Mura na ka sa Baguio mga kapaps, oh. Mura na sa Baguio. Hangot mo Bunigon? Manila. Pag Baguioan ni, di haragin siya. Gine. Paps, kani mga kapaps, mo sa litos mga kapaps, no? Dara litos, so if kani ang litos nila, maharbis sa ding litos nila for 2 months, no? For 2 months, magkuha na sidling dire, balik na sad. Litos 2 months, ang repolyo 2 months. Di man ka, pakipakyo system mga kapaps, mahalin ka 100 plus per 2 months. Asa pa man ka ana, mangita, ano? So, ma-expect ni mga kapaps nga, ang kwarta na rin sa bukid mga kapaps, dali na kayo. Nagtuo ka, wala diri sa bukid o syudad. Kapag itrabaho ng syudad, bro, diri ko diri mga kapaps. Nara diri giday. Mas kamao lang ka. Sige mga kapaps, ano sa ubos mga kapaps? Mo litos eh, nasi. Yani. Managaw. Pag may kamanagaw, ay pula. Masama na tayo, repolyo gaw. Wapay tanong! Ano man tayo ni mga nagaw? Ana? Libo lang tayo. Ay, di magkita ay, iskit. Lipat pa na. Wala pa. Huwag niya kontrola. Pagod sa saging, haros sa saging eh. Yes mga kapaps, nauli na taon may gikan sa Sudlundos, no? Marag. So grabe paggawag kayo ko. So, kaingon ko, I'm happy. Sa 2 days na mo dito, ako ba expect nga ito nindot ang lang pag-treat na mo. Nindot juga yun, labi na ni Orlino nga sa grabe. Beer lang imo gabaha. Pag labi na ni Maricel, pag labi na kayo ang konsyal, diya sa Marag na si Rene Labaho. So thank you kayo. Labi ni Tia, nili. So tingalay, mabay ni diri sa Cebu, diri sa Banawa o Talisay, enjoy juga kayo. Like, yun naman kakanta na, sayaw. So kaninyo diya, sa mga igagaw na ko, daghan kayong salamat, no? Sa inyong pag-abi-abi ka na mo. I hope sa sunod, kita lang yapon kita. So sa mga viewers, so thank you kayo sa pagtanaw sa akong vlog. So mamarayag lang ko ninyo. Please like, share, and subscribe Pulax TV. O sa sunod na usad nga vlog, thank you so much. Bye-bye!